Hi guys! Madungan lang itong tanan. So karon daw guys, gikan na mas nice mo resipyo kay nagpalo up mis mga papel ni tatay para sa katong nay diyang makubra nga 15,000. Muedad og 80. So karon kay waman mo undang ang ato ang mga kamars diha nga nag-gearing na piling dato na gid ni ja pila jud ni jang si direk kidadatoan og kinagwapahas tibuok. Bohol rapid guys. Gada ito si Zara Baday. Kinamautan. Mautpag naong. Mautpag batasan. Madinamtanan pa. Ag mga ning kampi po ni Jal. Labaw pong panuway. Di ara. Di, labaw para sila batasan. Ngepod. Suya na kunupag ko. Unsa may angay kasuyaan. Ag isang batasan. Di angay kasuyaan isang batasan. Oy. Giti pa lang na. Giluod na. Ang dami nga pag 40,000 nawa ni T-reverse. Kisay suspect ako. Nga naman eh. Nawa. Gikobra na ha. Pero gibalik na hagbuo. Wa ka nag-giring Mars. Di ka parani mong ngawat-ngawat siya unag panty. Sige sang mga panty pang kawat. Kipang puto sa karton. Kagkagkag dari sa among pamudyo. Nga mo'y irong dako. Nga na. Sinanay may pasultiyon sa una pa. Siguron pas. Uyab pa sila. Kagkagkag dari sa ilang silong. Ang iresulta, kami murag naog iro. Si Jara dahil iro. Kagkagkag dari tingana kunus na nga. Diha na may baji nga. Gawas. Ang wak-wak di ay ito nga. Wak-wak na iro di masyabot. Hani ba? O diya karon ay daghang nanamay na ha. Nga na. Plat. Kunukog ilong. Hapa. Kunukog ilong. At least nagginhawa pa. Di parehanin jo. Nga. Dakuag abaga. Kaya nagsalig sa sponsor. Nakabay, di ilang hinaguan, na maligjag saging nga di ilang saging. Anja, mo na ning kamot, magbanat-banat na ng buto. Ako ra biji hilabtan kay lahir biji ko. Ako manghilabot ha kay nagsugod dinis katong wa gyud pa amin si Aliana. Kani. Ako naghatod ni Aliana og si Ate Ale. Nabuta ko no hay mi. Nga madya-madya mamug-comment sa vlog na nang nagiring na. Kita ko, gipaamin si Jangbana, si Aliana. Bisag unsa ka kalisod, og na kay kaluoy, og na kay respeto nga mo paamin sa special child, imo jeng ino nang imong kamot bisag naglisod ka. Hawiran sa bata ag kamot, wa jud ni jagi panena. Anja, nganong gipadake pa man. Nganong kami may bashono ni Tiri og ako. Di, ako na. Nga si Aliana may nag-mention. Pero si Aliana si istorya. Sa agasa na kaya hindi. Vlog pa. Anja, kaya may buta na special child. Ning patol ka sa special child. Kasungkit ako. Ning patol ka sa special child. Labaw pug kang special child. Agaba sa special child. Magdubli-dubli na. Musama itong kadublig. Imuhang ka ni. Kung patol ka sa special child. Nga ni mo. Anja, kisa mo kunutong iro siya una na. Mura mo kunutag na iro runay. Isa man, nga mo nag-iro siya, magsudrak sa butak sa'yo. Kalang nato sa kanaray ay. Di ada rin taasang komenta. Ingon, siya is hambugera daw ka. Yes, very true. Hambugera. Kanaka, jud unsay hambugan ni Quick. Unsay kahambugan ko no. Basta kay hambug. Hamoy. Hapla kung ilong. At least, naghinawa. Di mo kumanaway basta di ko suldan. Kamu wa mo kahibaw unsay tinuod. Ajaw mo apil kay bisag gisa kalusot no to wan nga jo ninyo. No nagtiman dapat tumpak ko no. Tumpak mo kabaga kana paron. Kani si lovely tired? Show your face before you manaway me. Basig labaw pagkang haplag ilong. Kani pos Samara Lopez og si Miss Canadian. Show your face. Karang Miss Canadian, ita ko na nangyatan karong tayo. Bisa ko nang hilabot. Tanawa, asa gito mga naong be? Be, now check. Ay basig
Di po mumusalira ng inyong mga naong nga murag naong mga seahorse. Karana, iba to say. Be, Karas Miss Canadian og Miss Canadian. Anda mo kay matug si Kihor. Asa ko rin tanin. Ikaw Miss Canadian og labi tired. Ara mo kay hadtaron ka sa kinabuhi no, wa mo kahibaw sa tanan, adto mo apil-apil. Kay ka mo mga viewers ra mo wa mo kahibaw sa stories kinabuhi. Mao na. Ba't pa'y mukaan magtundan arong magtaba mo? Ako pala mo nena. Nasuya makakay si makugkaan dari sa bangay. Mukaan ka di ang tae. Ano mang manghilabot manamay mamunga. Ija-ija man tagnaong. Uy, taon mo uy. Naan siya man yung taon mo? Ano man din ang ilong nanguhit ba din is inyong naong. Wa man din ang hilabot. 2026 na guys. Magsibag-sibag na ng inyong utok kay February na. Talo ka na napalit na. Aray ko po. Kata sa vlog. Di man ay Mga ramang mga post, ug mga vlog, inyong abanta dyan. Ginoo ko, mao ba rin na dato na. dito na gabi idi ay sa video. Mao ba rin na dato na nga. Ang katong katiring ki post hapon, tinuod man tong day pinalit juta. Ha? Dinagad nga? Nay pinalit juta, wa man tulingag ng hambog. Kaya mga kita na rin yung gawders kajutaan na mo. Katerbers na ng katas ng YouTube. Agin doon na ba mo'y katas? Para mo katas sa sipang hilabot. Lipay, enjoy your life. Hindi yung maging magsigi og panamay. Kay ang Ginoo wa matug. Sige mo panamay. Sigig panamay. Nagpahungaw ako guys sa kay murag karami na jud. Nagsige na jud panamay ang ilong. Kaya ako makabana kog apam na. Hapla ng inyong mga naong jarot. Ito nga na break nga nila ang ilong. Problema mo Problema mo ang ilong. Wa magaling ko nagproblema sa ang ilong nga aho ning kinabuhi. Aho ning kagalingan. Gigwapahan ko sa ang kagalingan. Mareng. Hi Mars. Liwat. Oh, man liwat. Balagang nga nigang ilong. Di mo pagkoy liwat di ha. Ano ka mo pa? Nga nigang ilong sa unang suwa pa kumabujagi. Kamu, kanay jong anak. O kinjong kuha mabujagan. Da po na mo nga nig ilong pa na ba? Pero wa mo ko nagproblema sa ang ilong. Uy, at least nagkaginhawa pa ta. Mother! No! Iasa ba ng kagwapa? Kataas og ilong, kataas og ngani, og di ka kapitasan, wa ka. Di ka ko anas Ginoo, di ka kalusot sa mga langit. Ato kas imperno. Masarap ba nabuktas ng vlog makairo? Oh, si Jara ko rin nabut hajang vlog. Si Jara jud. Naog iro ko no. Ay mga ka-ero, si Jara dayto gipaghot sa iro. Aw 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 aw. Ikaw og di ka gusto og magsigi-sigi pag ngani kay di man tani angay lagi patul-patulan kay na social media magsigi magud kag painit magsig kag post magsig panamay nga na ano nakaigihatag na ho bisag isa ka lugas loto para magngana kanahan wa kamo pang nang-comment sa idahang vlog. Wa mo'y bisag isa kalagas gikahatag dari na ho. Karong mugwapa ko. Aw. Pwede pa yung mukhaon tagkuan guys. Yeah. Tambos yung pagkabasag tae tundan. Kaon ta. Parang daghan na tundan ni nanay dani. Maso gani kay wala pa ni adad eksako. Ano makuha mag isa ka sako. Huwag saging ibalik just eskwelahan dyan manglibak rapo basag mahilabti kaong kag saging Ma, tanong mo. Mao bitaw tudos kasada, nagdagsa ako dag sampit na na daw ang tingog. ug kawatan ko matlabaw pag kang kawatan Yan, gabon mo po. Gari ka na yung buksan ng midis. Kahit ano yung sa paghiling. kiha pa sila gikasab-an ng kapitan aray ko pakak na inyong kaisig ibutan sa lugar kiha sab ang kapitan na uwaw ikat dehang ilong ipuno
TikTok pan. Ako pa kuno'y nasuya nga ako nag-TikTok na ko, ako maghilabot. Nga ako ko rin nasuya, siya po nag-TikTok po. Ginoo ko magbatag buot. Ay pagbuot ni Aliana nimo. Naningkamot ko na diyang kinabuhi. Naninda ko na siya dyan. Naningkamot dahil nang nagsalig magdi diyang saging. Aray ko. Pinanang marabatong kuyari. Handumanas ilahang pagkabuwag ni Tiali. Kantag saging guys. Oo nga ko guys. Kaya karabing daghan na kasi. Kababalaghan. Ako may nagmasuya. Kung di man angay kasuyaan ng tao nga. Mo sinsyo. Basta iya namang pagpaningkamot. Nganong masuya man lagi tayo. Diyan na pa yung igagaw nas Manila. Pareha pag-utok ni dyan ni Mars. Pareha dyan mga batasan. Ang mga kisig magpaloy-looy. Basyagi. Tabangan na. May ngagwa tabangi. Hindi. Narabaday mo'y pamatis inyong kalawasan, madyo nang mag-ampo noon mo sa Ginoo. Nung mawala yung sakit ng gipamati, di kayo sige noon mo, panamay, pandaot. Bawa na paglansang ang kaya, basta kaya daring sususudan na pangalangsang. Ay. Tamis lagi ng kuha na, sige nga. Ubos mo ko CR. Agdegas tayo na puno na kuanda ni bang na dumadaloy sa mga kasagingan. Naino. Para magkuha papel na Ikaw rin 400. Uy! Ikaw rin kuha katay. Aw, kuha na to. Papel. Picture katay full body. Ay, bari. Pwede ka pa sa ninang Full ba? Ano po itong kang Alexi nga sa nina na May isang na ako, magagigil na lang. Karang na ko, wilyo, with cooler. Hindi, mag-short na na Di, magkasuwis. Aw, lagi. Ay, bumay. Sati. May metro na ito. Dalawa, tututoy. Masa ito yung... 15 mil madawat pero di buo. Di, buwag, 5 na. 5 pa'y mauna, daag. Jis, mauwahi, kay aho, mag-jis. Magpakuan pa na ba ko runay? Magpasirok sud magpakwas. Picture ita tayo ba ito? Ha? Lakaw na rin ka. Mau lagi akan magtrabaho nila sa sa gamit ng ruy. Pasensya na kayo guys. Dapat ito withdraw. Sa mga tinuod nga nagpalo na mo, dagang salamat din guys. Sa mga nag-iro diha, sibog-sibog gamay. Wa mo'y bisyag piso gikaambag na mo. Pisong giring noon. Datos pikas mo ni ambag pisong giring. Nga naman ma-receive mo sa... Dari sa mga matinud, ano nga mga followers na mo, I love you guys. Wala mo di ko ba dire? Pinag-receive